Ako si Tristan. Ginaingon, kung tinuod kang nahigugma, ayaw surrender. Ipa-feel niya nga love ni mo siya. Mao kini ang nitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Haha, congrats, Vegetro! Yat this. Nakuno naman ka. Ay, sawa na, ay, may langkabsaan, dungan, kasal, kung sama ka, ay. Sos, niya karon, naunhan no, tika, wapa ka, hinay kay ka. Sabada, ayun saan pagdungan ninyo nga, wa man ay uyab. Wah. Ha, probida. Sum ka ay lang pagdali magod. Dili man kontisan kami niyoon ba? Dili ba, Vegetro? Ako sa bagay, sakto ka ba, pero ay kalimot ha. Bida, hapit ka malapas, kalendar do. Probida do. Ay, unya na siya magminyo, oy, kanang mulapas na siya sa numero sa bingo. Biha sa Dario mo, oy. taon. Sagdi lang, ma. Ay mo kabala ka. Magminyura lagi ko. Pagitaon pa nako ang babae nga para nako, ma, Vegetro. Og akong siguraduhon, ang tanang hiya sa babae nga naa niya. Biyas init eh. Lidot nga sa akong lawas, bisag bagali akong jacket. Ay. Uy, hala, ang babae, nitikang anang gatri sa bridge. Maghikog siya. Oh, ang ibayana eh. Ako hunungan be. Miss! Miss! Miling siya. Manaog ko sa motor. Ug ako sing duulon. Miss! Ay nagbuhata ha! Miss! Uy! Shay, naunsa ka diya, oy. Miss? Ano ka? Kung unsa may naa sa imong unahuna, ay nagbuhata ha? Sa na, miss? O sa isa? Sada nang mupatong na ta sa gutter ning bridge? Ganahan mo ko kumuanggap sa hangin, good? Ugag. Ha? Swerte pa ko kay na may nakapakgang na ko. Pero di ko magpasalamat ni mo. Hoy, mo na motor. O habal-habal driver ka. Sakay ko, be. Atod ko sa amo, be. Salamat ni Mudo nga imong gihatod din sa amo skuni. Way sa payanoy. Imo siyang anak? Oo, amaw na bayana. May problema ganina na siya, no? Dayog ladok. Ladok bag bino ba? Ladok bino. Bago pa sila nagbuwag sa iyang uyab. Mapito na sila katuig. Pero nagpakasal man lain ko ng iyang uyab. Maong baday noy? Di na lang ko magdugay. Okay. Adto na ko noy. Sige do. Salamat kayo, ha? Usbo na ko, do. Daghang salamat sa imong pagluwas sa kinabuhi sa akong anak. Guwapa? Guwapa, ma. Nindot paglawas. Pero, usad lagi. Wa man siya piliya sa iyang uyab nga mo ipakaslan. Lain man. Kabati sang laki, ha? O sa may ang gipaungita uri nga maumaura man ang purma, ha? Maumaura sang bahuado. Lain lagi. Ba-ba-bay. Ak na ni.
Naigugspan na ni Cupido, Bejitro. Bida sa nang istorya sa taon ay. Ano sa na? Misita ka ni Kuniho. Ha? Kuniho. Okay ra ka ha, Bridget? Okay man, ano di man. Nya, sa ba, uban natin ka? Basig siya na mahimo ni mong asawa ba, Tristan? Uban natin ka? Yan na ta, Bejitro. Bida. Yan ako na sa motor. Sa madugaya, ito na eh. Tana na yun! Ansa to? Mamisita mo? Bay, balbahubog lagi. Siyempre, bubog. Balbahubog. Kisa mo eh. Upog lagi na. Sa'yo yung tuyo. Uy, ayan. Sa tuyo ninyo eh. Nalimot na ka na ko, Connie. Ako bitaw tong nibadlong ni Budto sa bridge nga. Ala. Ay. Ninomdom ko nimo. Ninomdom ko. Barbida. Amis, ni Ami si Bay Tristan kay misita ni mo. Ha? Nguyab siya mo, si dugayan hubog bitaw ka. Nguyab siya ni mo. Saman. Sure mo? Oh. Hoy, wag kang mabuang. Oh. Di na kumutuon ninyong mga lalaki, oy, kay polos mo mangingilad, mga paasa. Uy, ang imo tingaling ex mo'y paasa. Pero dili, Onza, ha? ah, Dili ikaw? Estoryahe. Pamauli na mo kayo ako magkinahanglag lalaki sa akong kinabuhi. Wa. Sabot mo, wa. Hindi mo mamiya kay lapay ko ni Botellas Vino sa inyong naong. Uy, Ano? uy, Cos, Gus, uy. dili mo mamiya kay lapay ko ni sa inyong naong. Kanoy, si Bata! Bejitro. Ayaw surinder, Tristan. Kung tinuod kang nahigugma ni Connie, bisag unsa pa'y mahitabo, panguyabis hangtod nga sugton kaniya. Ay, balbahubog yung biyana na. Unsa? Balbahubog. Unsa na? Balbahubog ang daon siya. Minatay. Sana siya. Nga, pastilan, kung mahimo to ni mong umaga nang ha, basig hagdon ka atong tagay, okay ra ka! May noon. Buhi pa man ko. Di mo ko patay nga dadaan ko ni mugbuwak. Ang buwak, dili lang sa patay. Anong usab kini sa mga buhi nga sama nimo kagwapa ko ni. Hilom di oy, uwi po ni siya ay. Okay ra karon. Kada kita nato, nakainom ka. Mas nindot tingali nga dili na ka mo inom og magubog-hubog. Niinom kay gusto kong malimot sa nahitabo nako. Magipalaom lang sawa. Kuni, dili pa katapusan ang kalibutan. Di lang siguro mo para sa usag-usa. Kung hatagan ko nimo og chance nga ipa-feel nimo ang akong gugma, malipay ko. Well, ingon man sila. Kung lalaki ang hinungdan, nga nasamad ang imong kasing-kasing, lalaki sa kuno ang makaalim sa samad ini. Unsa di akong gisulti ni manak? O, di ba? Wa ko mo surrender, ma. Og uyab na ni Connie. Anya unsa man, hagda dayo kasal.
asawa ko. I love you no anak. Madula sa kwarto na. Unyang mga bisita di ay. Wala na sila eh. Ano da yun? Asawa ko. Tristan. Karoon ng asawa na tika. Hindi na ko gusto nga makakita ni mo nga. Mainom ang magkubugubog. Okay. Shit ka lang. Tristan. Tristan, siya malagi ka. Pa, di ani ba si Connie din sa inyo? Wa man. Haim na ning mabayana. Nag-away mo? Wa man. Na. Ba, sige bali to si Ambisyo. Tingaling niladok na sa itong anak nako, Tristan. At na, ubananti ka. Kung asa siya mag-imnanan. Naras ko ni ay, Tristan. Connie? Oh, Ay nang itago. Nakita na ka nga ni Ladok. Dili ba nagsabot naman ta? Nga dili na ka mainom? Di naman sa lagi ka. sorry. Ewan man ka nga di ka gusto makakita na akong mainom. Mahal ni, napalayo ko sa inyo. Dini ko sa among dapit ni Ladok. Pamawalan mo sa inyo, Tristan. Sorry. Dadaan na yung usawa. Sa'yo kong buhaton aron ka malipay. Ug imo kong pasiluon habang ako. Huy, nga na di ka musulti. Naglagot ka na ko, ha? Ano? Mura gimiot. Why sound? Husto. Lingawon ta ka ba na ko, ha? Sama ini, ha? Kita ko lubot sa, let's twerk it like Miley. Then, twerk it like Miley. Hoy! Kaboring sa ni mo, eh! Huwag magyabo ka malipay, bisa nakita na akong lubot ni Saya kong twerk. Nasa ko, gidek ka na ko. Baan ako? Ha? Wala gyud kong magtingog. Akong gipakita ni Connie nga nasuko ko. Aron mag-usab na siya. Og dili na mahimong Ladok kira. Huwag kasama ang kaagi ni Tristan, dinining tulumanon. What's the style? Ladok kira style. Kini mong sugilaron gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.